Mga kanati, maayong hapon, maayong hapon. Padulong na ako karon, gikinali ko karon duty pero 2:30 naman pauli na ko. Madto ko og gym, alsa ta. Testingan na to og kaya pa ba nato mualsa? Balik lang tag basic daw. Nanawag na ko dito sa instructor dito sa gym sa ilang. Balik lang ta sa mga gaan-gaan. Kaya wala na. Lausi na kay tanan, lausi na kayo. Amot lang kani og sa edad ba kani or basin og mga nagini siya. May kita ta dito niya. Atong obserbahan within 1 month or sa mga 2 months kung naabay development sa sige, bye-bye. Ay, guys, naabot na kita. Mas brother Leo, bukan kay nga bata nga. Si bawal daw magsalilas, kasalilas na. Atong tanahon diri ko. Atong tanahon diri kung unsa jud kada kog lawas ang instructor nila diri sa gym. Ano na to ni? Hey Brad. Kita instructor diri sa gym Brad, kita naon namo kung dako pagig lawas Brad. Ara. Gambit siya po na. Manang ginamig gym diri kay malibre mi. Malibre. Brother Leo. Uban gina yung best friend. Yung best friend no. Sige na, mag-prepare sa ako, mag-prepare sa mga, mag-prepare. Okay, mga karati. Standby lang sa taon niya ha, kay magsugod na mi. Pasingot sa mi, kay abanat sa mi. Kanati oh, bukad na kayo. Naura? Oh? Dah, bakit mo ba ito eh? Mga kanati, nani ang sakto nga paggamit sa treadmill mga kanati oh. Awa. Ana. Tanawa oh. Tanawa. Slow mo. Karang kadali ka kay pasok sa sini. Ito siya, Brad? Una sa tricep push down. Dili nga part. Okay. Down, Brad. Down. Down, Brad. Yuro apa ni mo? Ang sa instructor, dira na taman. Balik. Anak. Dako lagi si mong abs Brad eh. Lagi ko itlog niya. Bukan kayo?
naliki ng likod. Bakit tawag ka nila? Yes, ya boleh kayak video. Kakak dulu. Ipang message na ako sa mga mangalan doon ha. Oo. Iya kung ikuan ba? Kailangan ko sa dulo yung pangalan. Balik! Mahal to siya guys, tag 8 counts na to, tag 8 counts, tulo ka set. Kaya yung program, ganito na lang. Yes lang sa automated. Kaya naman ang bicep, naman ang bicep, ang leg. Uba. Ha? Ama ka nati. Managita o di ugma na po daw mananatanan program para karon nga first day na mo first day. Brad Rolly. Apa? Wala puro mga. Wala gyud na lagi. Nga next gym kay nag-snack. Diwan na diwan. Diwan. Last na din naman kaon Brad. Wala tang umat naman kalau mak.